Ko. Was supposed to be straight, malaunda. Okay. Para nga ma-straight, mutong atong gi-expropriate kanang portion niya sa Bill Church na may mong dalan. Okay. Para smooth ang imong pag-agi. So, sa Pagliko. paglikon. So, gibayaran ka na ito. Naisabot na ganito nga masugot sila kung kita sa syudad magbuhat og bag-o nga bag-ong koral. Koral. So, at our expense sa city. So, nagbuhat kita koral. Pero ang problema, karon ang daan ng koral. Nagapon. Kana makita na to. Magguba. Kung imo na tuwa tanaw ka ninyo karon makalabay mo. Di man duhan na koral da. Bara kag mulikay. Bara kag mulikay. Murag mulikay, di ba murag mulikay? Oh. Kay kung natangtang ka ng koral nga daan, dili ka na mulikay. Keep straight ka naman. Oh. Pero karon kung straight ka, di ka straight, sumulikay ka gamay. Oh. So actually, gikan sa rotunda ang dalan dako. Pagabot na diyan nagamay. Oh, kalitog liko. Kalitog liko. Wala niyo na mabantay. Nang naa, sir. Di ba? Karon. So wala siya. Sa kadugayon na nang naa siya. Nganong aya pa na open. Aya pa. Mo ka na problema Okay. lagi kay primero kung dili ka kin sa imong panlantaw, di mo na mabantayan. Ha? Kung dili ka abtik pagtanaw. Pero kung abtik ka, matingala ka na dito mo kung nagpuyo sa di ba sa primi kagin, natingala ko ano man gini nga medyo magibikil kung mainibiko na to. Lagi. Sumutong akong gimbestigar. Nagiriko ko na kong mga records. Di ay susgipalit na di ka na sa syudad. Kanang area diha. So buot pa sabot karon kay gipalit man sa syudad mas dako og authority ang syudad nga magpagkuan dia Siyempre Sige, next ana mo lakang. Oh. ato bang gipa-imbestigar sa sita sa atong Committee on Engineering para matawag ang Bill Church ug ang city engineer sabay ni tabo. Aron mabrihan ka na. Aron nga mayo ang atong mga tao makaayo pag gamit na. Usahay ra ba prone sa disgrasya po dia? Oh, pero bisa siya kay apikil gi. Apiki yung pagliko. Nakuhubog-hubog ka. Na. Wala. Mabanggaan mo ng koral. Lagi gawasing dia. Attorney, lagi gawasing dia ka ng mga sakyanan motor, gabasing Oh, dia kana. sakay dia. Okay, ako okay kay wala lagi na to matiman. Kay kung matiman na mahimo na ng karsada, wala man gusing-wasing. Normal procedure unsa magi una unta mag-atiman ana. Kita ta. Oh. So ang city engineer May katong implement. panguntan nganong nahitabo nga nalangan ka na pagguba. Lagi kay for 11 years. bago 2012 nag-11 nagbayad na ta. Pila gibayad na? 1,100,000. Dah sako dai ba? 300 square meters na. Suspect. Ha? Yung So overload. abot kasi salan ani wa ta mingon wa siya kumingon nga doon na ba salan. Basig nalimtan lang. Mo na atong gusto na ko mahibuan dito gusto Titulungan mag pa ba na, attorney? Ha? Titulungan pa ba na? Nanay titulo? Or Dili, city naman. Yun nabali na sa city. okay. Oh, so mo na itong gatan-aon. Nga nung naitabo ka na. Unsa ka tuig siya nga nabalhin na siya to ni. 11 12. 1 year after nabali na kay Okay. gibayaran naman sila in full. Di ka man bayaran full kung wala. Lagi. Ha? Sige.